medtech sa usa ka diagnostic and laboratory clinic sa lungsod sa Cordova patay human maligsi sa usa ka truck nga may kargang sinakong bugas. Ani ang report. Hangtod karon, di pa makatuo kini mga medical staff sa usa ka diagnostic and laboratory clinic sa lungsod sa Cordova nga wala na ang ilang kauban nga si Adrian Avenido Isola. Si Adrian nananghid sa mga kauban nga muuli kadali sa giabangan niyang apartment sa barangay Ibabaw atol sa ilang lunch break apan wa na kini mabalik. Usa ka pasyente ma'am kay diha man ko ni gawas man ko niya na siya nga ma'am naarbayay na disgrasya nga parihan ninyo uniform. Namoto ni balik ko so diri kay ako siyang yun sir tawagi ko no si Sir Adrian kay nakuyawan sad mi ba ang katuliyang kauban nga midtik akong gingnan ko ma'am tawagi ko no si Sir Adrian namoto na hitabo kay siya man gyud mao man jud pag namay ni pasa og video siya man mo naglain jud mo lawas sa bagahibaw na mo. Lumad nga taga Basdiot Moalboal ang 26 anyos nga si Adrian. Base sa investigasyon sa Cordova Police, parehong nagsubay sa samang lane si Adrian nga nagmaneho siyang motorsiklo ug ang usa ka truck nga may kargang mga sinakong bugas gikan sa barangay Poblasyon paingon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan pag-abot sa barangay Dapitan, gikatahong naigo sa ligid sa motor sa biktima ang gutter daprin sa karsada. Hinungdan nga nawad-an kini og control sa iyang motorsiklo ug natagak. Ug naabtan ang biktima sa luyong ligid sa truck. Nakita na to dito na walay impact sa truck or sa ELF ang katong motorcycle. Actually, naigo lang yun tong rear portion na ligid sa motorcycle dito sa elevated na gutter. Mauto na lost control siya, nya natumba, nya timing kista na ang iyang gitumbahan dito pod sa may rear portion na ligid sa truck. Gitataw sa driver sa truck nga si Joker Villacroses Layaw nga wa siya makabantay sa biktima, gitanggong na siya karon sa Cordova Police Station. Gikatahong misaad hinuon ang agawn sa driver nga siya na ang moabaga sa tanang gastuhan sa pagpahiluna sa patayng lawas sa biktima. Wala lagi kay namay trapal ko kilid. Butang trapal bang kilid. Oh, ito na mo. Wa ka bantay lagi. Nay motor. Bahay mama. Sa aman na disgrasya man yun. Sa pagkakutlo ning balita, gipaabot pa ang habig sa Banang Isola nga taga Moalboal. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, GMA Regional TV Live.